Lapu-lapu City Mayor Ahong Chan, opisyal na mibalik sa trabaho karong adlaw human makarecover gikan sa COVID-19. Atong sayran ang mga isyu nga gitagaan niya og pagtagal. Sa report ni Luan Merondina. Pagbalik sa City Hall ganihang buntag, gisugat si Mayor Ahong Chan sa mga frontliners sa dakbayan, lakip na sa mga kawani ug mga opisyal sa City Hall. Sama sa ubang mga COVID survivors nga na-discharge sa Tambalanan, gisugat ang mayor og salute sa mga frontliners kinsa may konsiderar usab kaniya nga laing COVID hero sa syudad. I would like to share everyone sa ako ang na-experience sa dihang nag-isolation ko. Dili sayon o dili lalim na naka sa usa ka kwarto nga upat lang ka bumbong ang imuhang makita. Salamat ko sa ato ang City Health sa mga personnel. Iyang mensahe ngadto sa tanan nga dili mo kumpiyansa, ilabi na kay isip mga kawani ug opisyal sa dakbayan, expose sila matag adlaw sa daghang mga tawo. Sa iyang unang adlaw sa City Hall, gisusigilayon sa mayor ang suliran sa mga market vendors. Kinsa gikatahong wala tuguti nga makasulod sa boundary sa Cebu City o wa gi-honor ang ilang market pass. Ang dakbayan may 300 ka mga vendors nga tigkumprahan sa ilang mga baligya sa carbon market. Manang nanawagan ta ni General Ferro kung lumabay kamanduan nga dili nami makasulod pagkuha sa mga essential products. So ninyo siya wala kinahanglan i-correct na kay magunsa magutman mi diri magutman ang atong mga kaigsunan diri sa syudad sa Lapu-lapu. Wala may report nga naabot pa sa kuha with regard sana atong ibalik o remind ang atong mga tao. Wala pa man na pero atong aksyonan tawagan ako ang mga boundary checkpoint na to. Ug mga adlaw mopahigayon og virtual meeting ang mayor sa mga locator sa MEPS aron matuki ang sitwasyon sa ilang mga kawani nga mga taga Cebu City. Gawas nga awhagon niya ang mga locator sa MEPS sa pag-provide og shuttle sa ilang mga trabahante nga taga Cebu City, did-ano sab sa dakbayan nga makasulod sa Lapu-lapu ang mga trabahante nga gikan sa top 10 barangay sa Cebu City nga may labing daghang mga kaso sa COVID-19. Kining mga empleyado nga dunay mga simptomas like posipon, ubo o hilanat, atong ingnon ang establishmento may nga dili lang sa nato pukudlon sa ato ang syudad. Iyato lang sang ipa-quarantine for 14 days. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.